Kasiksi naman din ako karon. Hi! Lakagwapa ni Ginny. Wow. Ay! La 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 la. Kagwapa sa akong tutoy ay. Ay, kagwapa man ni Ginny oy. Junjun! Junjun! Unsa naman ang dagway nimo oy? Kababay naman nimo. Tugway tong kanding bi. Sige ra magpagwapa dito ha oy. Kakapos na papa oy. Unsa naman ka Junjun oy nga ikaw raman tay akong anak laki nga anong nagbababay-babay man ka? Nga ikaw raman tay junior nako. Naman ka papa oy, kaayo na lang mahimo kong Reyna. Ang imong junior mahimong juniora. Kalutay ni mog tingog oy, lutay na rog igo kas bunal ron. Ay, katong kanding ka. Hapon na kayo pag hapon matugway. Sige mlakag pagwapa diha oy, kuam kay laing obra. Tapos na ni papa oy. Yung kung subuon init tayo. Si papa oy, ano niya pagtiko? Kapuya ani oy. Hindi ba yung inita? Mo gani na ubad. Ikakandinga ka ba? Ikaragid nagka. Papa, tabangin yung ko ng kanding papa, nakabuhi. Ay, kapigilan pa dyan akong pilas. Ay, kasi 16 eh. Ito?